Kaning atong isgutan mga sugid tigbaminaw, follow up na lang din nato sa maong vlog na to kaganina kay gikontak mo to ning number ani dili gyud siya matawagan. Atong gikontak ning number aning pampleto dili gyud siya matawagan. So kani para pag-sure na lang ha nga kay na trending maguni social media gud karon o niya gida mingon ning mga 70 Adventist din na amo. So pagbalibit na lang kung ilaha ba ni o dili atong tawagan balik ni ang number kung ilaha ba ni o dili ato ning ibalidate ning nya unsa may katuyuan nila mura mag di naman mag-contact god tinuon sa man nga klaseng pagbalik sa Ginoo ni real ba ni pitsakin si ugma na god wa na ugma naman so pitsakin siya naman daw atong tanawon ni Deribe. Tawagan na to ni ang number na diri 0917 880 5894 call si Mwanta. So tanaw na to ha. Wala ha, totot saksi mo ha. Nagtotot ra kung gitawagan wala di ka niingon nga na blacklist na ning nambira. Text o tawag man daw. Wala gyapon. So diritas ikaduhang number 0917 134 0 dayon 66 og 0. Sige. Call ja punta. Dira. Ato ning hulaton nga mo tubag ni kaya ron ibalidate na to nilang tagan-tagan unsa ka tinuod ni. Sige laman wala dili cancel siya na cancel balikan na tong tawag ni na cancel. Sige 660 0 dayon 660 dili tabi sim 1 gatotot ra Japon saksi jud mo gatotot ra number nga ilang gihatag. Di ka na ilahang gipang disable na mga nambura ni. Una-una lang, palpak mo kita ni kay ugma na ra ba murag pa ngay ni tabo. Ganing ikatulo ni number 0917 libog sa kuning ano na puro 17 may sirdanan 146 72 57. Sige atong tanawon be. Natay load ha. Di ni masilbi ko atay load. Totot Japon. Totot. Totot. Hello? Hello? Mayong buntag, brother. May buntag. Kanang nakakuan ko ba? Kanang nakabasa magkukuan ning inyong libro bitaw nga pag-andam sa pagtagbo sa imong Dios. Unya naa diri nakabutang ang cellphone number dres inyong loyo ani nga libro. Akong gitawagan nya naamang goy nakabutang diri nga Mayo 15 2026 mobalik ang atong Ginoong Hesukristo. Tinuod ba ni?
Nga ni brother, na kontrobersiya ka na mana. Na akong number na. Pero wala na kuha na nga grupo, brother. Wala na kan, hawa na kan nga grupo. Okay. Bakak man ang yana, brother. Sa to, usa man ning grupo ha, brad, dili po ni Seventh Adventist General Conference. Dili man po, brother. Wala siya, independent gyapon ni grupo, pero wala gyapon yung ngalan. Nagpahulay ra gyapon nig Sabado. So, pero wala ni. Nihawa na ko na, brother, kay nisupak ko ang kanang katapusan ba nga ng sani. Nihaw. Kani mga number, sir, kani mga number nga tulo ka book na dire sa loyo. Wala ka imuha ning number tanan? Dili. Akala ako ka nang gitawagan. Muna, mo ako ra na kanang banda. Dili na ko na kauban. Kani siguro uban dire mo ragwa pa ni manghawa no? Wala pa yun siguro. Pila na ba edad Wala Ginoo? yun ang hawa, sir. Kaya nagtuo pa na sila balik ang Ginoo karong Birnes. Lagi. Pila na maedad ni mo ron? 60 years old, brother. So membro na day Senior. Senior gid ay. Unya, asa naman unsa man simbahan na imong gipasakupan ron paghawa nimo diana? Ngani gapon, brother. Wala gapon ko'y affiliation o denominasyon, mga grupo. So murag ga independent talang karon. Independent gapon eh. Pero December gapon, brother, kanang Napulo Kasugo, kanang uban nga mga prinsipyo diya. Kana lang yun, kwan. Inig panahon sa simba, Brad. Inig panahon sa simba. Asa mo ka simbahan na mo sulod og mo simba? Gitawag lang na mo, brother, o kanang simple nga kanang tigom, magsabot lang mi, asa kapit, magrimta ba, kung dagdan mi. Kisa po, ana, Brad. Kisa po pastor ninyo, ana, Brad. Wala man ni titulog mga pastor, brother, kay nga nila po, brother, explain po. Sige daw. Maminaw ra po ko sa mong explanation, ha? Sige. Yan na, share lang ako, brother, ha? Ang pastor nga title ng God, kaning mo ni gi-adapt man guni sa gitawag nato pag-register sa mga tawag nato religious corporation sa sect. Munang naslay title. Pero akong pagsabot ana, brother, sa Biblia, mga gasa man na siya, di ba? Naman na sa Lakbay Katoliko, nga mga gasa, dili na kinahanglan nimo titulo, para gud gasa ng karpentero ka. So ang kani pastor na mastol. Pero giparehas ka ng profesyon sa religion karon nga mura siya engineer. Manginana. So giduawin na namo na nga kanang prinsipyo, brother, kay di naman kinahanglan kay nga pastor kay kung ka na mastol ka or kaning nag-shepherd ka o muna pastor, di ba? So muna ang principle diya behind sa usually lang kay ang mga denomination nagpa-register man sila. So muna na sila yung mga titles sa tawag na to mga simbahan nila. So ana lang, brother, ako simple explanation na. Pero kira kung hindi ka. Pero kuan, bro, kanang baka gid nilang tagan-tagan nga mobalik ang Ginoo. Ha? Kaning ilang giingon rin mas pamplito ba? Nakuyawan mo sa tani kay ugma pitsa 15 ugma na rubay tagal ani. Kani bang giingon nila nga magtukaw ta alas 9 gabi padulong sa alas 12 gabi. Mayo 15, 2026 ang gitakdang panahon sa pagbalik ni Kristo. Bakit gano'n ni Brad? Bakak yun na, brother. Kaya una-una, kabalo na makana mga teksto. Wala may tao nga masahit ka nga naman. Ang Ginoo, dili man na niya destinyo nga. Taibawon ka nga. Nga na kay maglangay-langay man ka, magkumpiyansa ka, magsalig ka, mo man ang madawat imo pagtuo sa Ginoo na. Una, kanang teksto diha, wala yun nga basihanan pa nang may mga kwintada da nga na 2026 nga na score. Nagsakuan na, isang simple nga mga makasabot nga elementary brother, dili man haom diha nga lang kwintahon nimo nga ipahom nimo. Lagi. Kanang dili gid sa home. Kanang pila naman ka usa man bulan bago ra kang mihawa diha or dugay-dugay di kang mihawa? Mga pila na pod nga bulan ba kay dili gid sila mo sugot nga ni supak ko ana nga kon.
So ikaw mismo, o sa man sila may pahawa nimo or ikaw mismo may voluntarig pahawa? Murag sila ini pahawa na ako brother kay di mas lumusugot. Naka-live taron sa tong programa ron, Brad. Onya, wa kay shout out dia? Kana nga mga pagtulunan brother, gitawag na sa panatiko o gitawag og kulto. Kanang mingon kag mobalik ang Ginoo nga kitsa. Mukubra pa. Padahag mo balik pa bro, mukubra pag dili kag senior, non sa maning. Dili ang prinsipyo sa Ginoo brother nga mga damtalo adlaw. Kay mo man na importante, di ba? Oh. Kinabuhi nato. So kani siguro. Kani nga simbahan Brad, since birth jud ka ani nga namimbro aning grupo ha. Dili po brother, natampura po ko ana nga kuan pero ni magpipila po katuig pero nadugay ang mga pagtulunan, himo mga imbento nga mga pagtulunan sa tao mo nang supa ko. So, usa may relihiyon nimo dati sa wala pa ka mamimbro aning simbahan nga nagtag-an-tag-an? Born ko nga SDA brother. Seventh-day Adventist. General, local o reform? General. General. Then hawa ka sa general o nagpasakop ka ani? Muna. Pila na magakatuig na sakop aning simbahan na? Mga butang ta 1990s, late 1990s na brother, mga 98, 97. Dugay-dugay na gid ay. Dugay-dugay gid brother. Pila na katuig karon kay ako natawo ko 1990 man ko. Murag nga na gid brother. Kaya 35 na gug ko ron. Sa to pa 35 na butan ta lang 190 ka nagpasakop ani mga nas 35 ana gyud. 97 brother, 98 di ko masayop da mga 20 plus na. So dugay taon-taon jud ka na miyembro ani. Usa man jay kan bro, usa may ilahang kompletong pangalan ani sa ilahang denomination? Wala gingalan brother, wala gyud say affiliation kay wala man na registered sa SEC kay una po ang SEC wala man po nag-require o kaning tawag o membership ini tungkol sa Article 3 Section 5 mo man ilang gisulti niya. So wala gina-register, meaning wala pa masupak gawas lang kung may mga panahon sa magtapok-tapok mo ani mag-worship mo sa una, mapila ra gid mo kabuok? Ubay po depende sa lugar ni lugar po ni mabot og 100 ni uban 30 like mga lugar ni brother. So kani gasugod ra ginis Pilipinas ni or naa na ginis gawas nasod? Nayuban nga pipila nga mga membro nga nakagawas og nasod ana mura po pipila ra po di nga kato siguro mga ibutan ta lang OFW no? Kana nya na mo kana. So kining grupo ha dai Brad dagsugod ra gid ni diri sa Pilipinas? Murag lagi murag gyud kay ilhan mo gayo kuratan mo sa dani ay 15. Brother sa ikuan nimo nasa radio? Wala na ako sa kong programa ron live sa Facebook o sa YouTube. Okay. Bro, salamat sa panahon bro ha. Kay manawag ko pag lain diri nga kuan. Kana nga number tawagi bro kay nagtuog yun sila nga ugma mabalik kang Ginoo. Lagi sige. Wa naman dai. Di kalas naman dai kas grupo ani. Di kalas ko na brother kay di na makaya. Lagi. Sige brother, salamat sa. Okay, thank you. Sige. Aksyon Katoliko! Aksyon Katoliko! Live! Okay. So, nikalas tas grupos manoy kaya naunang manoy tayo. Madala pa silang maamong ta nilang angin-angin ulog-ulog. Bayo. Ay, Ginoo ko pastila na lang in taon dolor. So, atay last atong gitawagan 57. Dire ta sa kuan. Kaning 09 kini 60 ang last basig ani mo kalas ni. Ayay. Dire lang laay ani ron. Basig wa din ni kalas. Okay ra. Asa man ni totot ako ani? Nagring ni totot no?
Aring, ba sa anong inani man? Hello, maayong good morning. Hello, kinsa ni? Si Kuan ni bro, si Brad Gapo ni bro. Gapo. Kuan bro, kanang may buntag day bro. Uy, gipalong man. Adlo ka ni mabuking pa. Anong ayaw kay nangayar kita katahuran, di namin noon manubag. Palong naman. Pag ingog si Gapo, uy. Ala na oh. Gi-block nila kung namumira. Ay, isa na itong tawagan eh. Agatong isa, butan. Oh, di kalas siya, butan. Yari tapos 9-4 alas. Alright. 9-4. Gapo. Palong di choy. Palong eh. Tanaw siguro itong ga-live to ba? No? Itong tanaw ni. So kato dahil nga itong natawag, may kanitubag siya, membro dito siya sa Seventh Adventist General Conference. Yan yawa siya, og nagpasakop aning grupuha ko nung nagpahuway sa Sabado. Anya, wala ni marehistro Security Exchange Commission, kaya gakoy gobyerno, dahil lang sa puna ko ni Gokdon, kaya tiyaw mo nang giingon niya nga 30 ra pag kuno kabuk membro, usahay 100, wala ka interes ang gobyerno, ana. Dahil huya kayo niya, paninglan pa niya og katong isa bar down. Wala. Bar down ang isa. Gipalong niya pagkadungog nato. Pagkadungog niya nga Gapo si Gapo ni. Naman to murag ni coaching. Naman to ni coaching. Sa Gapo ka ng katun siguro. Wala. Saan niya? Ay, gari-ari tang isa. Mada nga nangabulyaso na mo aning kalakiha ba? Tanar gali ko kung sa katinood ni. Gani. Katong isa ka number pagtawag na to, buotan siya, tubag. Yan, ihawa rin ako siya aning grupo ha. Kay baka kuno ning tagan-tagan mo balik 15. Lagi isa ka number kung gitawagan. Tana sige sige. Pagkaibalo niya si Gapo, aya din gipalong, di na makontak. Malukoy sa gyaw. Asa man ning? Abi na kog kamatuoran ning inyo ha. Nagbutang mo mga number dire para tawagan or text. O nga na pala na maging istorya raguntan. Yung bitaw ko good morning Brad. Yung tanong siya kinsa man ni? Si Gapo ni. Igidiretso ro magpalong inugoy pananghid. Makiog dialogutan ninyo unsa ka tinuod ni. Validate lang nato ni. Ani, sige ragring o ato baga. The subscriber cannot be Ayoy. reached. Please try again later. Sige, balikan to nigtawag ba 9-4 ang last. 9-4. Sige. So pag dual sim no, yung nani ang ring no. Dili day katong na ba nga murag mangurok ug manok.
The subscriber cannot be reached. Please try Wala. again later. Sige, ya mo. Alright. Ang purpose nato nga nung gitawagan nato ni sa rason nga kinini ang kuan sa kadali lang wala loya kayo katong isa murag paminaw nako nang hinaw na ba yan hawa na mi sa hawa na mi ng grupo ha brother wala na mi ana sige wala na daw siya